Okay, may adlaw mga binati o minahal kong matalunan. Today is one guys, March 3, 2025. Time checks 3:50 PM. Wondering guys kanang last ning sa CKDG sa General Fund. Report kay Marsunoy nga aron ano si Jawa human ang January para di matampo ba atong gibuhat alang sa kayuhan sa tanan kalambuan dili sa lungsod sa Philippines niya. I hope nga magkahipo sa dapat kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matan. Atong suportahan ang administrasyon headed by sa itong bukutan ng mga aktig nga mayor Eric A. Pahulio, sa tibuok Team Pahulio, sa atong umaabot nga mayora sa lungsod sa Matalong, sa atong umaabot ng mga konsehalis nga tinuray nga moserbisyo sa katawhan diri sa lungsod nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong, welcome kanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalong ang hinahanglan jud og mga investor, ang hinahanglan og mga negosyante. I hope karong 2025 mas daghan pang mga negosyante na mo-put up o negosyo diri sa lungsod. Ang hinahanglan ko sa inyong tabang aron ma-realize ang atong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matan. Bago mahimo guys, wa ang inyong suporta o tabang aron ma-realize atong mga advokasya diri sa lungsod sa Matan. Karong summer, di nato sipiaton sa pagbisita ang Matalong Tourist Destination. Atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalong. Okay? Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalong. Okay, once again, good morning ug happy Monday to all Matalong guys.